Hi, good morning mga idol. Kani nga kabuntagon mga idol, magahisgot ako kaninyo sa atong topic. Topic na to nga Thanksgiving. Tinibo nga pagpasalamat sa isa ka bulan nga November. Kay Domingo man karon o ato gyud siyang pasalamatan, magsimba ta, magpasalamat ta sa iya, magampo ta. Alahi ang pagpasalamat sa kada adlaw-adlaw ni mga kinabuhi. Pagmata sa buntag, magpasalamat, magampo, magbasa sa Biblia sa gabi, magpasalamat, magampo, magbasa sa Biblia, gikmata, magampo, magbasa sa Biblia, magpasalamat. Lahi ang karon nga Domingo, Happy Sunday. Lahi nga ang karon Domingo nga pagpasalamat tungod kay magsimba kita, magdaig sa iyang, magdaig kita kaniya, magpasalamat kita kanlamok o ato kining ikinabuhi gayud mintras buhi pa ta ni apatas kalibutan. Magpasalamat ta sa Ginoo nga gitagaan pa ta gininhawa, pasalamat ta sa Ginoo nga nanginabuhi pa ta hangtod karon, balag pobre ta diri sa yuta, maningkamot ta nga dato ta sa langit. Kung ikaw higala igsuon, brother and sister, nahigugma ka sa Ginoo. Nahigugma ka sa Ginoo, imo gayong tumanon ang iyang mga sugo. Tungod kay iya kinanggi, sangon kanato ang iyang mga sugo. Kay kung dili kita anak makatuman, sama ra sulat ta nahigugma sa Ginoo. Tungod sa iyang kadako sa iyang gugma, iyang ihatag iyang bugtong anak sa Juan 3:16, yang gihatag ang iyang bugtong anak diri sa kalibutan aron pagluwas atong mga sala. Busa ikaw karon diha nga nagpakasala, ayaw na pagsigbalik-balik sa imuhang pagpakasala, paghinulsol, pagampo sa Ginoo, pagpasalamat sa Ginoo. Tungod kay ni apa ka aning yuta. Kay kung dili man ta mo dalayon ang yuta, kay kung mamatay na ta, ilubong ta sa yuta, madugta man ta kanon ta sa mga wate. Ang kunon ginato nga di ta mo dalayon dinhi ning yuta, mo may katapusan jud ang kinabuhi sa tao. Tungod kay hinimo ra man ta, gikan ta sa bug sa Genesis, gikan ta sa bug ginimo ra ta ni Ginoong Hesus, gitagaan ta gininhawa, gitagaan ta og kinabuhi. Mao nang ang pagpasalamat nato sa Ginoo, ibalik nato sa iya, ihatag nato sa iya, ibalik nato sa iya. Kay kung ikaw karon nga kinabuhi ka sa dautan diri sa yuta, kinabuhi ikaw diri dinautan sa yuta, daghang lamok dili gyud ka mohangtod diri sa yuta. Kung nagtigom kag bandi diri sa yuta, kanang bandi nga diri sa yuta, biyaan na nato pagtigom og bandi sa langit. Sa sunod natong hisgot, sa atong Thanksgiving, ang atong hisgutan ang pagtigom og bandi sa langit. Ayaw pagtigom og bandi dinhi sa yuta, kay kanon ra na sa taya, kutkuton sa taya, kawaton pag yun na sa mga kawatan. Pagtigom og bandi sa langit, tungod kay wa gyud taya nga mukutkot o magtigom kag bandi sa langit. Ang gugma nato sa Ginoo, dili bandi ang basihan, gugma. Aron kung ikaw nahigugma kung ikaw nahigugma sa Ginoo, tumana ang iyang mga sugo. Maori gyud na ang ihang tudlo, itugon ka nato, gitugon, gihatag ka nato. Nya kung nahigugma ta niya, tumano nato ang iyang mga sugo. Juan 14:15, mao kana ang iyang pagbuot. Ato kanang hisgutan sunod hisgot. Bye-bye na. Thank you very much. God bless. Hinaot nga ang kaning akong hatag ninyo nga mga bersikulo inyong ikinabuhi. Tungod kay ang Ginoo gayud magatagbo sa tanang kinahanglanon nato, gigugma ko ta niya.
nganong dili niya tagbuon ang atong gikinahanglan. Ang atong gikinahanglan igo-igo ra pod, dili ingon nga dinaghan tungod ka dili man ta magdato aning yuta. Pobre naman ta. Dito ta magdato sa langit. Ug ikaw igsuon higala, gusto ka nga moadtog langit, tumana ang iyang mga sugo nga iyang gisugo dinhi sa yuta aron makaadto ta anang Juan 14:1 ngadto sa 3. Makakuyog ta ni Ginoong Hesus. Kay kung ikaw nagpakasala aning kalibutan, biyain na tanan nimong sala. Dili na makaluwas nimo. Kanang imong mga garbo, kanang imong mga pagkamalita, kanang imong pagkamalito, kanang imong pagkasoberbiyo, insultador, tanan mga batasan diri sa yuta nga wala dili pagbuot sa Ginoo, biyain ang tanan. Paghimo og maayo, paghimo og kinaiya nga mapainubsanon, mapailubon adto sa Lucas. Magtuon ta ana sunod natong topic. Sa sunod natong hisgot, maghisgot ta anang pagpaubos, pagpailob ug asa ka ipadulong. Og thank you very much. Good morning. Bye-bye. God bless. Follow, like, and share para ang uban makahibalo ani nga pulong akong gisgot karon.